Hi, bye. Ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ako sa pangalan nga Jaya. Taga Misamis Oriental ako. 22 na akong edad o gusto na ako i-share sa inyo ang ako ang life story. Nakahuman ko sa kuang primary ug secondary nga education sa moang syudad ra. Pero pag college na ako, naka-decide ko nga didto ko sa Bukidnon Eskwela. Ang akong gikuhang kurso kay BS Education ug naka-graduate na ko. Ug majority sa ko ang mga igagaw kay mga boys. Ug duha lang ang bae nga ka-bracket ra pod sa akong edad. Ug perte jud ka close na ko sila. Nga to the point na bisan ng ilahang pagkaero nila sila mga love life, nahibalaan dyan na ako. Mag first year college na ko ato nga time. Atong nagsabot mi nga mga ligo og dagat. Ug nag-overnight mi. Ug syempre, di jud na mawala ang inom sa mua. Sila harap po day ko nakakaton og inom-inom. Anong pagkabuyong ng mga camel, dihaan na nagsugod ang sharing about sa mga ganap sa mong life. Apil na ang uyab-uyab serye. Pero pas jud ko perme kay NBSB in taon ko. Hanto damo ang topic kay naabot na silahang palami-palami pa. Ug didto na ko nahibalan nga active na day sila tanan sa mga palami-palami ba. Apil na ako ang mga igagaw nga mga babae. Ug toda kaayo ang mga papa nga wala joy preno ba. Perting pagagubaa jud sa kong inosente nga dalunggan. Ug sa ako adyo na permi paingon ng ilahang istorya. Ningon pa na kong isa kay agaw nga si Claire nga, Jaya, uyab-uyab na oy. Laon jud ka pag ingon ana agat. Ug nisulsol pod akong isa kay agaw nga bigatla nga si Angela ingon siya nga di gyud ka katilaw og langit ana day ba. Ambot ko oy. Na may nunguyab po na ako pero di man gud ko ganahan anang short term nga relasyon. Mahadlo ko nga mapariha tawon ani nilang daghan na kaayog mga laki. Nito bagir po nila nga na gipuros patali ang para sa kuha mga gat. Ug ni-insert nag-ingon si Kuya Jogs nga, be, nakoy kauban sa work be, nga nagka-crush nimo. Pagkadungog jud nila ana, kay nagkayagaw gina sila. Kay lagi, gusto na nila nga makauyab na daw lagi ko. Ug dito nakigisugdan na nila ang pang-stalk. Ingon pa sila, agoy, nay abs. Ingon pa akong isa kay gagaw nga, laka, kalami sa dughan eh. Ug napay niingon nga, kani, rag na plano sa kinabuhi. Bagay mo biba. Modyo na ilahang mga giingon nga sungog-sungog sa kuang mga igagaw sa kuha. Kunya abi ang tawag sa kong mga igagaw na laki sa kuha, kay ako man ang pinakabata sa mga tanan. Ug niingon pod si Kuya Rex nga, na, ayaw na bi oy. Moro magnawong og bi. Ug perte jud nilang hugyawa ato ba. Ug isa po ni sila sa reason nga nung mahadlo ko nga may in love jud. Kay murag na feel jud nako sila ha. Nga murag palami iray hapol sa laki yun. Ug after that kay biyaan na dayon ka. Ug dili na ko ma-anticipate ang life ngayon ana kay sobra jud ko ka particular ug kaaryat sa kuang mga first time. Kay gusto na ko nga worth remembering ang tanan. Sa mato nga after ato nga night, iya na may uli sa balay ug nag-prepare pud ko sa akong mga gamit kay back to normal na maninga time ug mag face to face na may klase. Sa matong nangandam na ko sa akong mga butang halos kulang na lang kay apilo na kog dala ang ako ang higdaanan ba. Bitaw. Sa matong nga pag next day, biyahin ako pa Bukidnon ug nag-enjoy jud ko sa serenity sa akong pag-travel alone. Kaya na tawon ko ubani sa ko ang mood rebels.
ug safe and sound sabi ako nga naabot sa kuang girentahan na boarding house. Ug hantod sa nagsugod na ang klase, ug classmate gihapon nako ako ang mga friends na mga classmate before atong online class pa. Ug syempre kilayo man sa pamilya, mura jud kog nakagawa sa kwadra ang bigatla. Laglag with barkada, inom-inom in random nights, disco-disco, ug uban pa. Pero wa gihapon na tandog ang ako ang pagka-single life. Ay para nako, okay ra gyud kay nang sigulan og laglag ang pag-eskwela. Basta mauli na nga know your limitations lang yun. Laag, inom o pakigbarkada responsibly. Aron makasurvive tag-samot sa college. Nya na pa time ato nga fiesta sa lugar sa kuang amiga. Distansya ilang gamay gikan sa kuang gaystihan. In fact, mulabay pag-isa ka lungsod jud. Natol sa doon na weekend na tunong ang fiesta. O supposedly, ubanon ra ko sa kong mga amiga ng Friday after sa mong klase. Pero kay ga-wild man ako ang labunon sa boarding house, kos-kos sa gyud ko to the max. Ug by the way di ay, kamao ko mo drive og motor. Sa tao lang ang dili. Bitaw. Sa motong gihatod sa kong kuya ako ang motor og apel. Siguro mga weeks after ko nga nag-settle sa kong new environment. Kaya mahadlok siguro sila ug ako ray modala from CDO adulong sa Bukidnon. Sa motong nag-prepare na ko sa dalhon ako nga gamit kay makastay ko didto og one night ug di pwede magmanang-manang tag-aura didto kay mga laon niya ba. Iretro ba daw ko sa kong amiga siyang kuya? May nang kaibig-ibig ko ta. Anang adlaw, akong gisuot kaya ako ang pinaka-fave na short. Nga shorts jud. Og sleeveless nga top. E di man init ang weather ato nga day. Og wala lang good kay feel lang nako nga magpa-sexy jud. Paibog-ibog ba? Bitaw. Nagdala pa kog helmet ato kay in case kinaay dako. Nakalaang na puday ko silang lugar. Mo nang medyo kabisado na nakong dalan. Ug kining hambugon ligitag pina-slide ba. Namungod ko'y nakasabay ato nga ga-rides nga mag-uyab. Ug sad to say, nitukar ako ang kasungugan. Sa motong pinaigwad yod ako ang 101% nga untouched nga sampot ato while nag-drive ko. Ug nipakusog ug dagan gamay. Kanang igo-igo lang mauna nila. Ug effective jud. Pagtanaw na ko sa side mirror, hasta nang kupot sa baby girl sa iyahang uyab. Ug sipat kaayong kanahan. Kay gisa ka man niya ang glass sa iyahang helmet. Well ako, wa ko ga helmet yod kay igang man. O kay feeling man jud kay ko ato. Nag-smile ko kanang pinabiga-biga pa. Dayon, pasutoy og dagan. Ug likoon pa jud ang kalsada ato. Unya kay nalingaw mo yun ko sa kong gibuhat. Dako kay akong katawa while ga-drive. Ug sa kuang kalipay, nalimot ko nga naanaday checkpoint ang unahan. Nya medyo kusog ra ba kong dagan. Ug didto na jud ko naka-brake dool sila. Plano mo gita na ko ato nga ayhan ako mag-helmet pag dool na ko sa checkpoint. Didto unta sa may likoon na part aron dili ko madakpan. Unya istriktor ba kay sila ato nga time nga dapat mag-helmet jud. Dili jud na ako ma-explain akong feeling ato na time. Mura kong nanginit nga namugnaw nga gipaningot jud kayo. Ug medyo nangurog jud akong tuhod atong nibarog tong police na guwangon na kay kana bitang murag choke me daddy ang iyahang datingan nga naka-sunglass pa. Unya hadlok yud kaayo ko ang gibati ato nga time. Ningon pa ang pulis nga, aliday, lahos diri day. Kay di pa man jud pod kay ko tantong nakahunong silang tungod. Pero ulaw naman jud kaayo ibalik, kay nakahinayak na ko. Ulaw na pod kaayo isuot ang helmet, nga unta naras akong luyo. Pastilan jud.
Og nilahos na lang pud ko bisan astang lamian na isutoy og padagan unta. Og adtong nanajud ko sa tungod nila, giplastar na akong motor pakilid. Mao piyud pag-agi atong mag-uyab nga akong natripan. Aha ka. Astang laguta jud nako kay dako kayog ismail ang dibel nga bay. Tinuod jud ng ang gaba kay dili magsapa. Bitaw. Sa matungan ni Dool na tong pulis nako nga murag sugar daddy. Kaya na pa may nakaagi isa nga wa hapon nag-helmet, mao nang nag-unong midadto niya. Itawag pa ni Sir iyahang kauban nga naglingkod-lingkod. Hingon siya nga, Sir Jeff, lihog sa kog aning isa sir. Kanya dito siya nilahos tong isa pero nigreet sa ko good morning po dala Ismail kay basin di ay madalag hangyo ba. Pero sa tinuod lang nagproblema na gyud ko ato kay unsaon nako kay first time nako to nga nadakpan gyud. Perting pitok-pitok jud sa ko mga mata. Samtang gawunahon na kung tawagan ba nako ako ang ginikanan. Unya wa ra ba dito sila kabalo nga mulaag ko. Pastila na lang jud. Pero sa kung nahuna natawag na jud nako tanang mga santos jud ato. Kung niingon na tong isa ka pulis nga, excuse me ma'am. Ug medyo na taken aback jud ko katong pagkadungog nako siya ha. Kay kakalma ba? Pero kanabitawng naay authority na tingo. Ug isa kong paglingi, pagkagwapuha ba? Imal kaayo. Ug wa jud ko katingog dahil. Samot kay gitutukan ko niya. Ningon pa siya, namlay kay helmet ma'am, para unsa man day ni nga wa man suota. Unya intimidating kaayo siya tinanawan dyan na ako. Nasayop day kong ingon giniha, nga medyo kalma siya, kay isog man di ay siya tingog. Nito bagirpod ko, nakuan magud sir, magsuot dapat kong helmet kanina kaso nalimot ko. Naman di ay check. Wala po kuman sa kong itubag unta pero ni sabat siya ni ingon niya. Dayon, ayha arda ni mo sulobon ang helmet ma'am og naidakop. Basta kay nagkanga jud ko sa kuang istorya kay wala ko kabalo kung unsa ko ang itubag. Ingon siya nga, sunod yan ni ma'am, ug magbiyahe ka, suot og helmet permi. Kay dili man ni ayha ara gamiton og naay dakop ma'am. Gihimo man ni pang protect in case na ay disgrasya. Kalami na lang jud supuhon sa buing ba o ingnon nga kabalo man ko sir. Pero nag-yes sir lang ko og nag-smile lang siya. Pero wala na jud ko kasabot sa kong gibati ba. Gwapo kay siya pero istrikto lang. Og wala gyud na ni effect ako ang alindog siya. Grabe kong mahuman na to pero nisumpay pa man na siya pangutana nga. Asa man imo ang lisensya ma'am? Ang rehistro aning motor. Imo hani? Sunod-sunod yun na iyahang pangutana sa kuwa. Samtang tong kauban na kung nadakpan kay wa na gisukit-sukit. Gi-remind raman to nga mag-helmet. Dayon gipalakaw man dayon. Ito bagpud ko nga espiraligi sir. Pero na ako'y rehistro nga dala sir. Nangutana pa na siya kung aha daw kong ID. Nagdali-dali kudsad kukuha sa kumbag. Aron makalakaw na ko kay uwaw kayo kay halos na lang mangagi kay mulingi sa akuha. Ningon pa tong isa ka pulis nga, Sir Jeff, panghiwala na sir or ticket lang ba? Unya ni katawa pa na siya. Aha ka jud. Pero nitubag pa tong pulis nga, dili sir. Pinudon ni, kalisod og manganad na, ay harara ba mag-helmet ug naidakop. Basta kay ikadaghan dyan ako na siyang gibalika sa kunahuna. Dan gitunol na din ako na akong ID siya ha. Ug niingon na siya nga, naog sa ma'am kay mura magmalangan dyan daan eh. Kay lagi wala ko ni naog sa kong motor. Kay paskang uwawa na gyud og mauhon kay mabantang ko sa mga mangagi og samot. Nito bagpud ko nga,
Kompleto naman na sir, base mo hang gipangayo. Nitubag po siya nga, naugi lang good ma'am, gahiag yung ulo ba? Medyo hinay rato ihang gisumpay pero nadungog dyan na ako ba? Namuwa na yun na akong dalunggan sa kaulit siya. Kung wala ko'y nahimo, minaog na lang yun ko sa kuang motor. Kunya ang ngalan man nga naka-register sa kuang motor, kay ngalan man sa kong papa, ni angal na sadsit. Nangutana siya kung bana ba daw to na ako. So una-huna, kabulok na lang yun ani niya ba? Namang yun ngalan sa kong papa unta likod sa kong ID. Kay school ID man akong gihatag siya. Ito ba grapod ko nga ako ang papa sir? Iha pa ng gistorya ang ako ang eskwelahan, apil na ko ang kurso. Dayon, gihad to ko niya og tanaw. Mura magwa pa sukad kitag nag-short og nag-sexy nga top nga education nga student. Pero nitubag Japon ko, yes sir. Aron mahuman na unta. Pero, nagdugay jud ko dito. Gisukit-sukit jud ko niyag ayo. Hantod sa wala jud ko kapugong ako siyang giingnan. Kanang sir, pwede na ko mulakaw. Gadali manggod ko sir. Og nitanaw yun na siya na ako. Pero, ang gwapo yun siya. Niya ang iyang ilong kay murag manusok. Nya samutan pa jud kay perfect kaayo iyahang mata. Napay abaga nga dako kaayo. Nya bugdo kaayo ang dughan ug ang iyahang kuan. Bitaw. Pero nibalik din kog tan-aw siyang nawong. Kay murag nanginit akong aping. Well gatan-aw siyang nga natunga-tunga siyang legs. Ningon pa na siya na kadali lang mama. Kunya nibalik siya dito sa gipunduhan nila. Ug ambot giun sa tuniya ko ang mga papeles. Tado na nibalik rapod siya ug gitunol niya nako og balik. Ingon pa siya, "Nasunod ma'am, kung magbiyahe ka sa motor og layo-layo, ayaw anang suot nimo. Kay wa ra ba kay year." Gikilig na unta ako pero gi-cancel lang sa nako kay isog man kay siyang pulisa ba. Sa matong after ato, dali-dali din kog sakay, unya ni sotoy ko kay kauwaw ra jud kayo. Sexy kay ta pero nadakpan ta. 30 minutes siguro to, naabot ako sa balay nilang Gracie. Ug dito kay perte na akong rant dayon jud. Ug dito kay perting pamakal sa jud nako. Nagsory-sory with me niya anang gabi na, ug syempre inom-inom dayon. Taw-taw daan na kanay mga motor nga nangabot sa gawas. Ug tuod, ang kuya di ay ni Gracie ang niabot. Uban niya iyahang makauban sa trabaho. Gipila laming Gracie kay daghan sad mi nga mga barkada adto nga nanglaag ug gisungog-sungog na pud nila. Kay unsa pud tuoy kay ako ra may single sa moang tanan. Pero wala gyud nako ang tanan. Mas na-attract man hapon ko atong istrikto nga dibel nga unahan sa likuan. Habitaw. Sa matong pagka-morning ato, nagtiwas pumigbangil sa moang digestive system. Dala tubil na pod. Then pagkahapon, nanguli nami. Nag-convoy lang pod may since nagpahatod ra silang Gracie siyang kuya. Ug syempre, agi na sad mi sa checkpoint. Pero, laos-laos naman uli ug nag-helmet na gyud ko pod ato. Sa moto nagpadayon ra akong life ato. Nagkabisi na gyud amo ang buhay education ato nga time. Since hapit na may mag-in-campus internship. Ug nagkabilar-bilar na gyud tawon ang akong agi hinimo og lesson plan. Apil na ang pag-prepare sa mga teaching demonstration ug napay mga remedial nga instruction. Then usa ka gabi ana, nigpahuway raw ka jot ug ni atubang sa kong laptop kay nagsakit na kayo kong mata pero ga cellphone gihapon ko. Facebook lang. Then nag-check pud ko sa mga messages sa group chat apil na ko mga kaila. Hantod sa nako'y napansin nga na ay nag-message request. Ang akong instinct, i-open to na ko. Ug mura jud kog nahuwasan sa kong ka-stress. Kay pagbasa na ko sa ngalan, kay familiar yun kayo siya. Wala man ko kabasa sa apelyido sa uniform atong pulisa, pero rigid ko kalimot nga Jeff ang ngalan ato.
Unya ang FB name nga chat sa kuha kay Jethro. Ang yan chat kay, "Hi ma'am, busy ka ma'am?" Pagtanaw na ko sa date, kaya ato man tong siguro after sa fiesta. Dito sa lugar sa ko amiga. Og naipart sa ko ang gusto na kong replyan siya og i-confirm po dihang friend request, pero na-remember na ko tong pagka-istrikto niya na ko. Maong dili lang sa. Pero gi-accept na ko ang iyahang message request. Paghuman ana, nang-stalk dayon ko sa iyahang wall. Pero wa ko'y nadaw-daw kay di hilig og post man ay. Yang uploaded na picture kay solo niya kay ang profile picture reset. The rest kay nakatag lang siya. Taw-taw na nibagting ako ang messenger. O pagtanaw na ko, nanawag man na si sir. Pero gidecline yun ako. Kauwaw ba kay mura na pa jud kog abat ato kaya hasta na ako ang ka-stress. Ug siguro tunga na to sa gabi. Dinaanay ni pop-up na message. Ingon siya nga, "Hi ma'am, good evening." Nireply rasad ko, "Hi. Attitude ta dire, ngano bitawng inistriktuhan ta ba?" Reply po siya nga, "Nadugay lagi ka na-response sa akong message ma'am." Ito bagpod ko nga, "Ay, wa ko bantay sir." Og na-reply siya nga, "Busy siguro ka sa uyab ni mo, ma'am." Tuwa na. Mainta sir og na ako'y uyab yun ba? Nga group chat ra may saba sa akong messenger. Ug nag-wonder ko ano kailan ni siya na ako. Nireply pod ko nga, "Uyab ba sir ay? By the way sir, asa ka balo sa FB account na ako?" Nito bagpod siya nga, "Katong checkpoint ma'am, gipicturan na ako imuhang ID." Yate. Bantog ra gidala pa niya itong mga papel na ko, padung dadto sa ilahang gitambayan ba. Ug daghan pa nang gipangutana si Jethro sa kuha. So motong pagka next day ato, niisamot og kadako ako ang eyebags. Nag-demo pa ko ato. Pastilan jud. Ana day nang naatay ka late night talk ba. Milabay ang pila ka adlaw kay padayon gihapon og chat si Sir Jethro sa kuha. Nga murag correct nga mag-update naman siya sa iyahang mga lakaw. Mo-greet na sad siya 3 times a day jud sa kuha. Moangkon man sad ko nga nakoy ka fling-fling before, pero wa gyud may goyab ato nila. Murag past time lang ba, hantod sa na friend zone ug hantod sa na sin zone ba. Pero ani nga time, gikilig naman hinoon kong Sir Jethro eh. Like, mabilar na ko gunahuna niya. Ana dining mata kaagi og uyab-uyab atong pagka-teenager nato ba. E mura kog nabag-uhan nga unsa ba kay magpaabot naman hinoon ko siyang message kada adlaw. Nya lately sad ga-update na sad ko niya. Ug di na yun ni maayo ba. Siguro mga 1 week ang milabay ato. Nag-start na mo ang in-campus internship. Arang kulbaam day aning trabaho ba. Hala, idok pa more pag yun. Pero thanks God kaayo kay buutan kay ako ang cooperating teacher, si Ma'am Glyza. Dali na ako nasuod si Ma'am since grabe iyahang support sa kuha. Muhatag pagid siya daghang mga advice sa kuha. Mas-sponsor pa siya usahay sa akong mga kinahanglan sa pagtudlo para paghimo og mga IMs. Siguro mga 2 weeks po to akong adjustment period ay murag nahimong smooth sailing ang tanan. Salig lang jud ko sa kuang kaugalingon permi. Then one Friday afternoon ato, happy kay ko nga nanghipo sa akong gamit kay at last makarest na jud ko kay fly day na. Pero ni-approach na si Ma'am Glyza sa kuha. Ingon siya nga, "Jaya, busy ka ugma? Muli ka sinyo ha?" Tubagsad ko, "Nadili araman ma'am. Naro ko sa boarding house lang." Sumutong giimbitar ko ni Ma'am Glyza sila ha. Kay birthday daw siyahang manghod pagkaugma. Nitubag rapod ko nga mauwaw ko. Wala tuod pero
kalaago na gud unta ko ba. Haningan si Ma'am Glyza nga na ay nagud kaulaw. Uban to og maha. Hapiton ka na mo sa kumbana sa imong boarding house ug ay nagbalibad. Sa motong nisugot na lang ko kay mainta na lang plus points niya ba kay si Ma'am pudra ba ang mohatag og grado sa kuha. Dili ako ang kaulaw. Bitaw. Kaniday si Ma'am Gly, 29 ang iyang edad. Isa lang iyang anak ug ang iyang bana kay usapod ka teacher. Unya ang ilang lugar kay around Bukidnon rapon. Sumutong pag-abot na ako sa boarding house. Pag online pa lang na ako, nagpusot-pusot din ang chat ni sir. Nangataan na siya kung kaulit na ba daw ko, nagkaon na ba daw ko, ka-char ba ani. Pero, char-char yun na nga mo. Char-char nga stage region ni. Ingon pa siya nga, pwede na ta ka-disturbohon, ma'am. For sure, di na ka-busy ron, kaya dili nating class eh. Pa-fall yun kayo ang amount. Reply pod ko nga, pwede raman sir, basta di lang pod ko disturbohon sa imong asawa ha. Basin mag-viral rako sa Facebook kalit ani ugma. Na-reply pod siya nga na, asawa good tawon ma'am. Pero, pag Jethro ran ako ma'am, di man ko maestro. Pilosopo dyan ni siya bisag unsaon ba. Maong balsa no ako siyang ingnan, nga jaya na lang pod sir. Dili pa man ko maestra. Ingon din siya nga, Jaya, nakoy pangutana ba? Nito bagpud ko nga, nasa man na sir? Di raman ka ako dakpon, ana. Nigatawa pa na siya og niingon nga, joker man ka Jay, but nice suggestion. Ikaw, sugot raman ka nga ako kang dakpon, pero sa muang balay ka na ako prisohon. Aha ka juning mga pulis ba? Bantog radaghan jud kaayog mga chicks ba? Pero, gikilig jud ko. Di na yun maayo ba kay sige na lang og palpitate ako ang heart. Nito bagpod ko nga, bitaw sir, sa may pangutana ni mo di ay. Ana yun na usahay ang mga babae. Mulikoy dayon aron dili halata nga perting kiliga na di ay. Nangutana na si Jethro kung free ba ko pagkaugma. Huwag nakulbaan jud ko nga na-excite siyang message. Nga wala ko kabalo kung unsa akong i-reply siya ha. Unsaon manina ko eh. Nito bagpud ko. Ay, namo ko'y lakaw ugma sir. Kay gi-invite biya akong Ma'am Glyza ato. Nito bag siya. Sige next time na lang. How about sa Sunday? Manimbat Maula jud unta ako musugot, pero basin ma-turn off siya ba. Abi pa lang, di taga simba. Sumotong nag-yes ko eh. Sumotong pagkaugmaan na, sayo kay sa buntag, kay gihapit ako nilang Ma'am Glyza, kay medyo distansya pud gamay. Nalingaw rapud ko sa biyahe, kay makalingaw naman kaayo ang baby boy ni Ma'am. Na instant yayap ko kay rest day manggod to sa nani ni baby cub. So 3 lang ming ang adult sa sakinan, unya agad drive ang bana ni Ma'am. That's why nag-offer na lang pud ko kugos ni Gab. Siguro mga around na tog alas 10, naabot mi sa balay sa parents ni Ma'am dito. Pagka naog na mo silang sakinan, makaingon jud ko arang-arang ang status nila. Kita man silang balay plus naa sila'y laing tulo ka car nga nakaparada lang sila hanggang ug the rest kay mga motor na. Pero siguro, sa bisita po to nila. Since birthday man to siyang manghod. Unya, wara ba jud ko'y gift dala, kay wa man ko kahibaw kung laki ba or bae ang manghod ni Ma'am. Ug pila po'y edad, kay naman unta ko'y baba, pero wa ko nangutana. Sa motong palakaw na may pasulod sa balay nilang Ma'am, gasunod ko nilang ang burag bag-ong yaya lang ni Gab ang peg. Daghan man untag bisita pero wa gyoy ni sugat namo. Mong nadungog jud nako sa loyo nga nagyaw-yaw si Ma'am. Kay lagi walay ni sugat sa mua, walay ni tabang. Ingon pa na si Ma'am nga pasensya jud kayo ji ha. Mura na noon kag yaya ni Gab. Nito bagirapod ko na okay ra Ma'am oy. Anad man sad kog bata. Pinabuutan jud kay kwato. Kay syempre, wa tay kaliwat ra ba diri. Maayo nang good record ba.
Naulahi ko nilang ma'am gamay og pila ka steps. Kinilihok man ako ang gikugos. Takbaw sad kog yugyog sa bata asong bukton kay unsa nalay masulti niya sa mga tawo ug mukalit ni gihilak. Mao ni hunong kadali unya gitarong na kog plaster sa bata. Then ako ndungog nga niingon niya, "Te, naman sikap." Nitubag ko na si ma'am, nga tagbuas sabi, nagisunod rato sila. Unya pagsulod yun ako sa front door, unya paghangad yun ako, kay lagi, focus kay kog lantaw sa dalan, kay basig madagma ta, hasta ang uwawa. Na speechless yun ko. Basta kay paghangad na ko, o paglantaw na ko, speechless yun ko. Nganong naaman si Sir Jethro dere? Tabang. Kagwapo pa. Imal jud kaayo. Naka-army cat pa yun. Unya ako, nagkagidlay og patulog balik ang gap. Literal nga murag ni hunong ang earth ato nga time. Kay nagtinutukay raming duha ni Sir. Ang nadungog na lang nako kay niingon na si Ma'am Glyza nga, "Hajaya, hali din mo." Pero, di ba ingon ko nga tagbua, kuasa ng bata kay basin gihawoy na si Jaya. Kayate, jud ba? Kaya dito pa ko na-inform, ug dito pa ako nakabalo, nga ang mangho di ay ni Ma'am Glyza nga mag-birthday kay si Sir Jethro. Tabang jud. Kagamay jud ay sa kalibutan ay. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.